Use the means of today to reach the people of today. The Church Speaks, an episode where the Holy Father, the Pope, and the bishops of the Philippines speaks about their apostolic letters and exhortations to all Catholic Christians. Today, the Catholic Bishop Conference of the Philippines, or CBCP, chose this year as the Year of the Youth, as a part of the program in preparation for celebration of the 500 years of faith in the Philippines. Sa atong pagpadayon sa paghisgot sa tuig sa mga batanon, atong balikan ang gihatag nga vision sa atong Santo Papa, si Papa Francisco, nga nag-ingon niining mga pulong. Ginamit ang pulong, tulo ka pulong nga gihatag ni Jesus, ang mga disipulos miingon ngadto sa tawo. Ayaw ka balaka, tindog, gitawag kaniya. Matud pa ni Pope Francis, bisan asa diha sa Ebanghelyo, si Jesus lamang ang nakaingon, ayaw kabalaka, tungod kay siya mismo muhatag ni ining grasya nga kita manginahanglan kaniya. O diha usab sa Ebanghelyo, nag-ingon si Jesus, tindog kay siya mismo ang mualim sa atong espiritu ug lawas. Og si Jesus mismo ang nakaingon og nagtawag. Siya nagtawag kanimo, nagpasabot kini sa pagkabag-o sa kinabuhi ni atong buot nga mosunod kaniya. Labaw sa tanan ang pagtabang sa mga nahulog sa kasalanan. Balik kita sunod nga Domingo sa atong paghisgot sa mga mensahe sa atong Santo Papa alang sa mga batan-on karon. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago Sr., Stu and Nancy Santiago and family, APM Ad and Promo Management, Alex P. Montañez and family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and family, Teresita Villa Abrilla, T. Linaw Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Mr. and Mrs. Protasio Tacandong, Chardin, JDB Diversified Incorporated, Melvin E. Aviles, Purita and Lorenzo and family, Attorney Ellie and Veronica Betania and family, Quilans Food House, PSST Bote Jong Shop, Emor Human and Environmental College and family, Brother Henry and Lolita Evangelista and family, Mr. and Mrs. Lucas B. Datoy and family, Dr. Carol John and Mary Grace Betania and family, Amelia Dizon, Gus and Sophie, Dolores R. Fanlo and family, Fel Yamido and family, Rafael and Lilian Hizon and family, Fred and Tere Halua and family, Mr. and Mrs. Adolfo and Malu Ato, Esper Laundry Services and Company, Amparo Ecasas and family, June and Beth Opus and family, and Nene Villarica and family. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ, and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the Church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of
our regular sponsors, choir members, donors, offerers and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring groups. Public Safety and Security Command Center, headed by Major General Benito Antonio T. De Leon. Task Force Davao, headed by Colonel Nolasco A. Mempin. Thanksgiving intentions of Nida Tumalip, Dr. Carlos Tan and family, Joey and Joy Mempin, Davao Security and Investigation Agency Incorporated, University of Mindanao, Mr. and Mrs. Manolito Bibay Sr., Ahensya Kimsan Incorporated, Davao Diamond Industrial Supplies, Great Wall Trading and Ramline, Good Health of Lita Montalban, birthday intentions of Lourdes Mangio Basalo and Bernadette Aguilar, recovery and healing of Emil Sison, Ernie Evangelista, Linda Torrejos, Henry Evangelista, Jaime Paulino, Lourdes Dulatre, Leling Reyes, and Christine Mabilen. For the eternal repose of Rodolfo Estera, Bernardo Casinabe, Milagros, Luciana, Jermin Chu, Elpidio, Adelaida, Erlinda, Claudio, Selma, Marutas, Julio, Menandro Sr., Anastasio, Felipa, and first anniversary of Alejandra S. Barrientos, and all benefactors, sponsors, and cooperators of the Paulines Media Mission. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Ginoo ug Amahan, Diyos nga walay katapusan ug makagagahom sa tanan, pinaagi sa imong panalangin, hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy, hikapa ang mga masakiton, palingkawa sa sila gikan sa sakit, ug ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdaig silang mapasalamaton sa imong balaang ngalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon ko diha ni Kristo, maayong buntag sa tanan. Kung mabati nato ang pulong bukasyon, maoy atong mahuna-hunahan dayon kadtong mga tawo nga gitawag ngadto sa usa ka espesyal nga tahas diha sa Kristohanong katilingban. Sama sa mga pari og mga relihiyosa o mga propeta ug mga apostoles diha sa Biblia. Ang mensahe karong adlaw nagpahidumdum kanato nga ang Dios maghatag kanatog tanan ug naghatag kanatog misyon. Gitawag kita nga mahimong mga tinun-an ni Jesus atong Ginoo. Diha sa atong kinabuhi, saksihan nato nga ang nabanhawng Ginoo nagpuyo dinhi kanato. Dinhi sa Eucharistia, mag-ampo kita sa Ginoo nga makapuyo kita sa atong Kristohanong bukasyon. Ang mumisa karong buntaga mao si Bishop-elect Ronald Bong Lunas, Bishop of Pagadian City. Ang choir karong buntaga mao ang Legion of Mary Choir, Davao City. Manindog ang tanan ug awito nato karon ang pasiunang awit. Pagsaling paglaon,
Among sugdan ng atong kasaulugan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyong tanan. Mga igsuon aron mamahimo kitang andam ug takos sa pagsaulog nining misa. Hinumduman una nato ang atong mga kasalanan ug mangayo kita og pasaylo. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas og dako uyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat ug sa wala pa buhat sa angayng buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng Birhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron niyo kong iampo sa Ginoo nga aton Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ugalay sa iyang mga tao. Inisayuta, Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya, Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Diyos Kordero sa Diyos. Ikaw nagawak tang sasala, sa kalibutan kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, nawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, o Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. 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 Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa wayhunong nimong gugma. Liguna kanunay sa imong panalipod. Kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak,
nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaias. Sulod sa tuig nga namatay si Hari Oseas, nakita ko ang Ginoo nga naglingkod sa usa ka tronong habog kaayo, ug ang iyang bisti nakalukob sa templo. Ibabaw niya nagbarug ang mga serapin. May unom kapako ang tagsa-tagsa kanila. Gitabunan nila ang ilang naong sa duruhan nila kapako, ug ang ilang tiil sa lain nilang duha kapako. Ug gigamit nila sa paglupad ang duha kapako, nag-ining nanay sila. Balaan, balaan, balaan ang Ginoo nga labing gamhanan. Nalukop ang tibuok yuta sa iyang himaya, ug natayog ang mga sukaranan sa templo, tungod sa kagahob sa ilang tingog, ug napuno sa aso ang templo. Ug miingon ako, pagkaalaot ko, kay dili ako takos moatubang kaniya, kay dautan ang matagpulong nga mugula sa akong ngabil, ug nagpuyo taliwala sa mga tao, kansang mga pulong dautan. Kay nakita ko ang hari, ang Ginoo nga labing gamhanan. Unya, usa sa mga serapim milupad padulong kanako. Nagdala siyag baga nga kunuhay niya gikan sa halaran. Gipaghiran niya ang akong ngabil, ug miingon siya, nakatandog kini sa imong ngabil, wala nay sala, gipasaylo na ikaw. Unya nabati ko ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon, kinsa may akong ipadala, ug kinsa man ang muadto alang kanamo. Unya miingon ako, ania ako, sugua ako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig, O Ginoo. Sa katuwangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig, O Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing, kay imong gidungog ang mga pulong sa akong baba. Atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig. Magsimba ko sa imong balaan nga templo, ug pasalamatan ko ang imong ngalan. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig, O Ginoo. Ang tanang mga hari sa yuta, nagpasalamat kanimo, Ginoo, sa pagkadungog nila sa mga pulong sa imong baba.
ug mag-awit sila sa mga dalan sa Ginoo. Dako ang himaya sa Ginoo. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig, O Ginoo. Ang imong tuong kamot nagaluwas ka nako. Ang Ginoo maghimpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang mga buhat sa imong mga kamot. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig, O Ginoo. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdaig, O Ginoo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, pahinumduman ko kamo sa maayong balita nga giwali ko kaninyo ug inyong gidawat nga maoy nakapalig-on sa inyong pagtuo. Mao kana ang ebanghelyo, ang mensahe nga akong giwali kaninyo. Maluwas kamo pinaagi sa ebanghelyo kung magpabilin kamo niini nga malig-on, gawas kung taphaw lamang ang inyong pagtuo. Gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga hinungdanon kaayo, ug kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya og sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa nahisulat sa kasulatan. Ug ang nagpakita siya kang Pedro ug unya sa napulog duha ka mga apostoles, unya sa usa ka higayon nagpakita siya sa kapin sa 5 kagatos sa iyang mga sumusunod, ug kadaghanan kanila buhi pa. Unya nagpakita siya kang Santiago ug sa tanang mga apostoles. Ug sa katapusan nagpakita usab siya kanako, bisan tuod na tawo ako sa talagsaong paagi, kay ako ang labing ubos sa tanang mga apostoles. Dili gani ako angay nga tawgog apostol, kay gilutos ko man ang simbahan sa Dios. Apan pinaagi sa grasya sa Dios, ako nahimong mao ako karon, ug ang grasya nga iyang gihatag kanako wala gayud makawang. Labaw akong naghago kaysa ubang mga apostoles, bisan tuod dili kini bunga sa akong pagpaningkamot, kundili grasya sa Dios nga nagbuhat sa sulod nako. Busa dili hinungdanon kung kini gikan ba kanako o kanila, kundili nga kini mao ang akong giwali ug inyong gituohan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kamo
kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat ug mga tawo. Ang Ginoo maanaakyan ninyo. Ang pagsangyaw sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Usa ka adlaw ni ana nagtindog si Jesus sa daplin sa lanaw sa Hinisaret, samtang nag-ilugay ang mga tao pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Dito sa lapihan nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda, kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Miluwan si Jesus sa usa nining sakayan nga iyan ni Simon, o gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og jutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan o gitudluan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siyag sulti, giingnan niya si Simon, palawod kamo ug itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo. Si Simon mitubag, magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabii ug wala kami nakuha. Apan kay nagsugo ka man, akong itaktak ang mga pukot. Ilang gitaktak ang mga pukot o gilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha, nga tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban dito sa laing sakayan aron muduol ug mutabang kanila. Nanuol ang ilang mga kauban ug ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan. Nga tungod niini hapit na sila nalunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, "Palayo ka nako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya miingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok. Sukad karon managat ka na og mga tawo." O gidahik nila ang mga sakayan o gibiyaan ang tanan og misunod sila kang Jesus. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Atubangan sa tanan bisan sa mga kaanghelan, awito nato ang pagday sa Ginoo. Nganuman o unsaon man. Sa dihang si Papa Francisco napili nga Santo Papa, dunay mi-interview kaniya o gipangutana siya, unsaon man nimo paglarawan si Papa Francisco? Tubag sa Santo Papa, si Papa Francisco makasasala. Ang bagong napili na Santo Papa, sa iyang pagkapinili, miangkon sa iyang pagkamakasasala. Hinuon dili kini ang unang higayon nga iyang gipadayag ang iyang dili pagkaangayan. Bisan pa man, gidawat gihapon niya ang iyang misyon. Kay sa iyang pagkaobispo, ang iyang moto nagkanayon, miserando atque eligendo sa Latin, na sa ato pa makaluluoy man apan gipili. Buhat kini sa Ginoo, dili kini tungod sa tao. Si San Pedro sa ebanghelyo miingon, "Palayo kadako, Ginoo, o sa ako kataong makasasala." Apan lagi,
Bisan pa man nining maong kahimtang o nining maong kaamguhan. Gani tungod ni ining maong kaamguhan, mas nabati ni ining mga makasasala ang tawag sa Dios, ang bukasyon. Unsa kining maong bukasyon? Unsa kining maong tawag? Una, tawag kini ngadto sa mas lawom nga relasyon ngadto sa makagagahom. Gitawag kita sa Dios aron mahilambigit kaniya. Dili kini unang higayon nga nahimamat ni Pedro si Jesus. Human man gud gisalikway si Jesus sa iyahang yutang natawhan o sa yuta nga iyang gidak-an ang Nazaret, miadto siya sa Capernaum. Ang Capernaum ang pinuy-anan ni Pedro. Matud pa, dito sa Capernaum iyang giayo ang mga masakiton. Lakip gani ang ugangan ni Pedro. Nakita ug nasabtan ni Pedro na kining Jesus usa ka mananambal. Kana ang iyang pagtan-aw kang Jesus sa sinugdanan. Apan diha sa ato ang ebanghelyo karon, sa laing higayon nga nahinagbo ni Pedro ang Ginoo, iya kining gitawag og magtutudlo. Sa dihang giingnan siya sa Ginoo, itaktak ng pukot dito sa lawom, ingon siya, magtutudlo, tibuok kami gabi nga nangista apan wa mi kuha. Magtutudlo na ang iyang pag-ila sa mananambal. Dili lamang mananambal sa lawas, kundi magtutudlo sa kinabuhi. Pero sa ngadto-ngadto, kung inyong mahinomduman, sa dihang daghan kaayo ang ilang kuha, miluhod si Pedro at tubangan sa Ginoo miingon, palayo kanako Ginoo, kay ako makasasala. Ginoo na ang iyang tawag kang Jesus. Gikan sa pagkamananambal, ngadto sa pagkamagtutudlo, ngadto sa pagka-Ginoo. Nagkalawom nga pag-ila, nagkalawom nga relasyon. Gani, maisip nato kining kahulugan. Sa dihang miingon si Jesus kang Pedro, itaktak ang imong pukot ngadto sa lawod. Lawom nga relasyon. Kini ang unang naglangkob sa tawag. Apan, dili lamang kutob diha. Ikaduha, ang bukasyon nagpasabot misyon. Kay kining maong relasyon, dili lamang tipigan diha sa kaugalingon. Kining maong kalambigitan sa Ginoo, ang lawom nga pakigiusa kaniya. Dili lamang tipigan diha sa kaugalingon, kundi ipaambit ngadto sa uban. Mao nga diha sa ato mga pagbasa, ang Ginoo manalitan nangutana kinsay ipadala. Tubag sa propeta, ania ako. Ang misyon nga naglangkob sa pagsangyaw sa Dios nung pulong, apan usab sa pagganoy sa uban ngadto sa gingharian. Nakatandog ka nako personal kining maong mga pagbasa, kining paglarawan sa tawag sa Dios, sa bukasyon nga gihatag ngadto sa tao. Kay karong Domingo bisperas sa akong ordinasyon sa pagka-obispo. Wala na siguro laing pang panahon nga atubangan sa dakong responsibilidad, gibati nako ang akong pagkagamay, ang akong kakulang, dili lamang sa katakos o kahibalo, kundi tungod sa kahimtang sa kasalanan, din ako usab kabahin. O kanunay hangtod karon ang akong pangutana, nganong ako, nganong dili sila. Apan niining maong kahimtang, ako usab nga gibati
ang panginahanglan sa pakigsuod sa Ginoo, sa pagpalawom ni anang kalambigitan uban kaniya. Kaya wala ako'y mahimo kung wala siya. Wala ako kung dili tungod kaniya. Tinuod hangtod karon, gibati pa nako ang tumang kabalaka at tubangan sa katungdanan na nagpaabot sa unahan, isip obispo sa Pagadian. Diha sa Ebanghelyo, matud pa, gibiyaan nila ni Pedro mga kakauban ang tanan. Nabati nako, lisod. Dili mabiyaan ang tanan. Hinoon, way problema sa kabtangan, kay wa man ko'y kabtangan. Pero kanang mga tao nga imo nang gikauban, kanang akong gusto, akong plano, lisod na biyaan, aron muadto ka sa dapit nga wa gani nimo maadto ipa sa mga tao nga wa nimo mailhi ug makig-uban. Apan ang nahimo na kong konselasyon, mao lamang ang kamatuoran, bisan asa ako dinhiman o sa laing dapit, uban ang Ginoo. Matud niya diya sa Ebanghelyo, ayaw kahadlok, mangisda ka og mga tao. Apan kining maong bokasyon na sayod ta, dili lamang sa pagka-ordinado, dili lamang sa pagka-konsagrado, ang bokasyon sa mga laiko. Ang uban ngadto sa kaminyoon, ang uban ngadto sa pag-inusara, apan sa gihapon dunay misyon. Siguro gibati ninyo karon, gibati nimo karon, kana ganing kakulang og kahaw-ang sama ni Pedro nga sa tibuok gabii nangista apan walay kuha. Basin ka na imbitasyon sa Ginoo. Una, ngadto sa mas lawom nga relasyon ngadto kaniya. Sa mas lawom nga pakiglambigit ngadto kaniya. Sa mas lawom nga pag-ila kaniya diha sa imong kinabuhi. Aron kining maong kasinatian, dili nimo tipigan, kundi ipaambit usab ngadto sa uban. Kung ikaw pamilyado, diha mismo sa imong pamilya. Kung ikaw nag-inusara, siguro ngadto sa imong mga higala, o bisan kinsang imong kauban o gialagaran diha sa katilingban. Doon natin mga kasalanan, doon natin mga pagkulang, apan kita gidapit. Makaluluoy man ang atong kahimtang, apan kita gipili. Naikasintunado diha sa atong kinabuhi. Pero ang bokasyon, dili man mahitungod sa atua, sa akua, sa inyuha. Mahitungod kini sa Ginoo o sa iyang kaayo. Busa, bisan pa man sa ato mga kakulangan, makaawit kita at tubangan sa mga anghel o sa kanang katawhan, yan ang pagdaig alang sa Dios. Hinaot paunta. Palihog manindog. Isip tubag ngadto sa pulong sa Dios, isip tubag ngadto sa iyang pagtawag, atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, o sa tanang mga makita o dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka nato mga tao ug alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya namatay o gilubong.
sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, kung nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay, ug ang iyang gingarian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya, umisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa sala. Nagpaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios Amahan ang tuburan sa tanang kinabuhi ug kaayuhan. Sa matag pangamuyo kita moingon, panalipdi kami Ginoo. Panalipdi kami Ginoo. Nga ang mga pangulo sa simbahan dili unta mahadlok sa pagpalawod aron pagtaktak sa ilang mga pukot sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Panalipdi kami Ginoo. Alang sa atong panggamhanan nga palabihon unta nila ang pagtuman sa konstitusyon nga nagpanalipod sa tawhanong katungod sa kinabuhi sa mga bata nga wala pa mahimugso kaysa malinglahon nga panabang gikan sa banyaga nga mga nasod. Magampo kita sa Ginoo. Panalipdi kami Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay matagbaw na sa ilang kahidlaw sa presensya sa Dios. Ilabi na ang mga benefactors, sponsors o cooperators sa Pauline Media Mission. Magampo kita sa Ginoo. Panalipdi kami Ginoo. Langit nung Amahan, panalipdi kami sa dautan ug lig-una sa imong grasya diha sa among pagpatunay sa kultura sa kinabuhi pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo kamo aron kining akog inyong sakripisyo dawaton unta sa Amahan ang makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa paglayag paghimaya sa iyang ngalan alang sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoong Dios namo nga naghimo kanining panugbino nga hinabang sa among kahuyang, itugot nga mahimosab kini sila nga sakramento sa kinabuhing dayon halang kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Jesu-Kristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatako sa pagkatao gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan. Busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas na itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan na nagtubos ka namo. Tinagi sa imong krus o pagkabanhaw, luwas sa Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo amahaning pan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang og moalagad kanimo. Himo ang nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma.
uban ni Francisco among Papa, ni Romulo among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, ban sa mga apostoles, o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Magiusa kita karon sa pag-ampo ngadto sa atong amahan subay sa mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matagalang ihatag ka namo karong adlaw, upang saylo nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, o dili mo kami ito yan sa panulay, inunuan luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa salaog mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagkapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among Ginoo ug manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayatan awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig ni imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Atong ipakita ang timaan sa panagdait. Dios.
Kini si Jesu-Kristo ang pan sa kinabuhing tunhay, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit sa bangkiti sa kordero. Tungod dili ako ang iyong kadawat kanimo, apan ipamulong mo lamang maayo. Magampo kita. O Dios nga nagbuot ka nga managambit kami sa usa ka panog usa ka kalis, itugot ka namo nga hiniusa dihan ni Kristo. Malipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Many of us are devotees of the Blessed Virgin Mary. If you want to know the different Marian apparitions, you can find it in this book entitled Marian Apparitions and Devotions. This is only 150 pesos and is available at the Paulines Media Center located at Bolton Street, Davao City. Thank you and have a blessed Sunday. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Og manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Manglakaw kita uban ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.